simple nga pagbuhi nga ang tanan may kaganaan. Sadya nga pagtanong sa mga kalamnan. Ang pagsatod sa sapa ng malinis na tubig. Ang bayan handa sa labanan. Ang kalipay kang komando kang leon kang una, ang pagpaambit sa tanan sa grasa nga naaguman. Tuig 1962, ang pagsaylo gikan sa komando pakapan implano sa pagpamuno ni Gobernador Basilio Joaquin Cambronero. Mga pumuluyo, wala nagtuo.
Ladies and gentlemen,